So sa kaawit. Kinabuhi ako kaagi. Ako si Ani. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysayan ako kaagi, palihog pagtugtog sa awit ginaguluhan. Kahit hindi mo sabihin. Di ko alam bakit na kahit na mo sabihin pa, ramdaman kong ayaw mo na. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Palu, Leyte. Ang gatong matatampo nagdasangan nga Island. Happy anniversary, babe! Wow! Naipa-flowers and chocolates, ha? Siyempre, ganda man gigining adlaw. Ang adlaw sa atong first anniversary. Oh, thank you, babe. Unya, babe. Kanos ang magiging mo ipaila-ila sa mama? Ha? Bitaw, nga naman dahil imo na lang gud sing ipaila-ila gud. Usa na ba mo katuig day? Dili lagi ko, day, uy. Hala no? Nga naman uy. Mauwaw ko, uy. Oh, dili man sa ingon nga akong gikauwa ako mama, ha? Pero, day, nahibaw ba gid ka ha nga dili formalon si mama? Nya usahay, taklas pagid kay baba. Uy, ayaw ra gud pag-ingon ana day. Bisan og ingon ana ang imong mama mo pagihapon siya. Dili pagid ko ready, day, uy. Mauwaw kong Dale. Day Aileen. Naunsa naman yung taon ka, Maoy? Ay, pasagdi na lang gud ko. Ako maning kinabuhi. Walang si mama o si kuya, galalis man. Ambot, ano mo? Akong atuon. Okay ra na ni mo? Nga libak-libakon ka diya sa atong mga silingan? Nga nanguyab ka batanon? Kuya, ma, nga naman mo. Dunay nakikita ni mama, nga atong silingan day. Nga naay ka date batanon. Oh, ha? Ay na, kanis kuya ni mo no manghilabot pa yun. Total ako maning kinabuhi ba? Dili man kamo ang mawawan. Kana mga silingan nato diha nga grabe kayog wa ko'y labot sila mga ipanulti. Kay wa na sila nadunol nato bisag piso. Nganong magpaapekto man kuno ko? Grabe sa ni mo, Maoy. Di mo ka makasabot, oy. O, dili kami ang mawawan, pero maapiktahan mi. Kainahan ka na mo. Nak, ako ning kalipay. Bisag ingon ko ani, pero wa ko magpabaya ninyo. Dugay na kong patay imong amahan, busa pasagdi na lang ko. Ma, wagi ka na mo diding nga makikrelasyon ka sa lain, ma. Ang ako lang ba, kung mangita man gani kag lalaki, ma, kana sa parehas ni mo kidad ba? Ma, agay ko ni kuya ng bahina. Kitingali sa biyag, ipangwartahan ka lang ang laki, ha? Mo. Anak, buotan siya. Ug nakasiguro ko nga kung maila-ila na ninyo siya, madawat radayo ninyo siya. Ayaw ginagbuhata, ma, ha? Ayaw biyagin na siya dalha dinis bay, kundi ka gusto makatilaw na nako. Oh, kuya, Babe, coffee mo. thank you, babe. Nga naman ka? Okay ra ka? Ha? Ngayon pa mga kabantay mo. Murag, lahom kagwid kayo gihuna-una, babe. Okay ra, babe, uy. Promise? O, lagi. Okay.
Sige, imna nang imong coffee. Mintras init pa. Yes, babe. Unsa? Naay uyab imong mama nga usa ka bagets? O, day. Unya? Gwapo. Ambot, day, uy. Wa pa mikita ni kuya, anak, kay gibaharan man sa gyud ni kuya si mama. Nga dili gyud ni ipada sa bay, kay tingalig makulatahan lang niya. Uy, hala. Mao ba? Samot gyud nga dili ko gustong ipilaila si Dale ni mama, day. Kauwahura, ana, Nga kung mama bisag tiguang na pero nanguyab og batan noon. Hinuon sad. Dili man gid parehas tanang anak sad good nga okay ra nila nga ang ilang mama makauyab og ingon ana. Narabiyagi ubang anak nga dawat ra nila nga ingon ana ilang mama. Pero kamo sa imong kuya may pagka-formalon manggod mo. Pero luoy sad imong mama uy. Kay for sure kamo gid ang unang gi-expect niya nga mosabot niya. Day, Cindy. Pero okay ra na uy. Everything will get better. And soon, madawat ra gid niya na ninyo kay bisag unsaon. Inahan man gyapon na ninyo. Day, Cindy. Kita ba ining mama, oy? Oh. Ano naman sa ka, kuya? Nato ay. Nilakaw og mubo kay shorts. Makikita siguro to siyang uyab nga patanon da. Kuya, onsa ka kung dawato na lang nato. Nabuang ka ni Aileen? Wa man kay tamay ba kung pila edad na niyang uyab? Way siguro basin mas maguang patana. Maubitaw nga atong ila-ilahon para makaibawot ta. Dili. Di gid noon ko musugot ha. Mutuo kang nahigugma ginang batanon ni mama. Gipangwartahan lang na siya. Kuya. Babe, nganong ni ako ni mo kita din eh. Babe, pasakti ko, please. Dale. Dale. Pasakti ko. Pila na kaadlaw nga grabe ka dili ako menstruation. Dili na ni maayo da. Magpalit ko pregnancy test, P. Ano na ako masiguro? Positive. Mabtus ko. Kinahangin mahibaw si Dale, ani. Kung mo, maamahan na di ko? Yes! Dale. Ay kabala ka, babe. Di na mo pasagdan sa tong baby. Kuya, mabdus ko. Oh. Aileen, naa ka di ay uyab nak? O, ma, hagbayra. Og pasensya nga, wa ko musulti ninyo. Kung mao, hain man nun na nakapamabdos ni mo. Kinalang may baon mi sa iyong plano para nimo karong mabdos ka na. Ma, ayaw magkabala ka, kuya. Ako si dalhon unya din og ipalailan ako ninyo. Babe,
kulbaan man ko eh. First time gini nga makakita ko si imong mama ug kuya. Aw, hinoon, imong kuya, imo namang napakita na ko sa picture. Pero imong mama, huwa gino bisag kausa. Ambot sa nimo nga nung dugay mo kay kunin mong ipaila-ila nila eh. Babe, kalma lang, good. Ay, Karon nga mabdos na ko. Wala ko laing choice kung dili ipalaila kanila. Kay naa naman ni. Uy. Dili naman ni ako maando. Muro magnagmahay. Wa mong good. Ay, dool na ta. Oh, kuya, si mama. Naganda pa sa kusina, day. Dale, si Kuya Ben ako. Kuya, si Dale akong uyab. Mayong adlaw, bro. May adlaw sad. Oy, naanaday mo na, Aileen. Oh, Oh, Dale? cut? Kadiyot, managkailan mong Dale, ma? Uyab ni mo ang akong anak? Uwa ko mahibawan eh. Ay, kuging na mga kining lakiha mo imuyab. Pero, Hayop ka! pero gusto na! Gusto na! Nak, salamat kay nakamata na ka. Nakuyapan ka kanina. Nga duman. Nak, sorry. Wa ko mahipaw. Ayaw nung pagkikita atong tawana. Bisag usan ninyo. Di ko musugot nga magkikita pa mo ato. Kuya, may anak mi. Gusto ko makiksulti niya. Para sa unsa pa? Aron buangon ka niya? Kuya, please. Makiksulti lang ko niya. Salamat, babe, nga nakikita ka na ko. Dale. Ngano? Ngano nabuhat madidip mo? Aileen, wa ko mahibaw. Wa kay gipaila-ilan ako nga imong inhan. At maka-justify ba na sa sakay mong nabuhat na ako? Inahan man ako o dili, still ni cheat kagihapon ako. Aileen, Habi na kong loyal ka nga pagkatao. Dili ba di ay? Sugod ka ron. Putlan ko na kung sa may naan na to. Kung musuporta ka sa bata, mas maayo. O kung dili, okay na gihapon. Aileen. Kahit di mo sabihin, papansin na kita pipilitin. Grabe ka sakit sa kunasairan ng akong kariban ni Dale kay mismo ang akong inahan. Ang nakapait, kay na-inlove sa yun ang akong mama niya. Mao nakadecide ko akong mama nga putlo na namong among connection ni Dale. Total, wa naman sigid siya magpakabana sa iyang anak. Nakaingon ko maayusan para dili mi makafeel og gat ni mama sa usag-usa nga naa mi magpuyo sa usa ka bay. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kito mga hikalang kaagi ni Aileen nga taga Palu Leyte uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan kahit di mo sabihin. Kahit na Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikala, mga sukin ti paminaw,
kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpanin. Kung ayaw mo na. Handumanan sa usa ka awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Magkining usa ka babae nga nagpuyo sa Lapu-Lapu City. Ang itong magtatampo, nagdasangan nga Amy. Nak, wa kay duty ron. Wa ma, rest day na ko ron. Nga naman? Nak, ikaw lang sa isuroy sa paninda na tong biko, be. Kapoy magud akong lawas. Oh, sige ma. Okay ra gyud nako. Gimingaw sad ko pamaligya og biko good kay so kada katrabaho ko. Sige naman lang nga ikaw may musuroy ani. Ay, salamat in taon, nak. Ay, hapit naman ni maluto, nak. Ako ray andam ani o niya ikaw lay suroy, ha? Sige ma. Nak, kamubo basad anang imong shorts. Uy, dili ka mag-ili. Ma, mauni ako strategy of marketing. Awa, hurot dayon ning biko niya. Maong ikaw ma, katog lang sa diha. Ako ray bahala aning imong biko. Taon-taon na sad gyud nga. Wa ko makasuroy aning biko ni mama. Ato ni nako isuri sa baskitan bikay. Maumang kitoy lugar na ako kani adto. Katong ako pa'y tigsuroy ani. Mayong tagmahurot ni ron uy. Biko! Biko mo diha! Oy, Amy! Maayo kay ikaw mo inisuroy ang inyong biko ronda. Milagro man. Odoy. Unsaon, wa man ko'y duty ron. Onya si mama, gikapoy man sad. Maong ako lang una mo inisoroy ani karon. Mao ba? Ay timing sa kayo nga, bago raming nahuman og duwa og basket. Gipanggutom gyud eh. Ako makuyog ay, panggutom sad. Bay, dali mo bay, dali. Dali mo. Nay balik yang ati ko ay. Lambera ba kayo ni? Bayo ni, mintras init pa. Uy, mau ba bay? Oh, Murag lami gidong naong ng bikuha da. lami gid kay bay. Paborito ra man ako. Ay tuo lang gid ako bay, lami gid kining biko sa iyang mama bay. I mean si Chad ay ni. Chad ang pangalan niya. Bago rin silang nangabang din sa may baskitan. Chad, si Amy. Ay, Amy. Hello. Gwapam lag ni doy. Oo, gwapa gina si Amy. Kung gwapo palang unta ko, agbay rin kong nanguyab aning Amy pero murag tanaw na ko. Wa, manggig ko'y chance niya. Mga amiga na lang gini. Ikaw gidoy. Maayo kay ka mudag bulatik og istorya oy. Ikapila na nang biko imong gikuha diha ha. Kabantay niya. Ay, salamat in town. Nga nahurot gid ang biko ron. Dali ra pa gyud kaayo. Uy, nak. Niata naman lagi di ay. Yes, ma. Og tanawa. Nahurot gid ang biko nga waabtig duha ka oras gid ma. Tinuod gid nakda. Thank you, nak, ha. Way sa payan ma oy. Nagpalit na sa kog tambal nimo diha ma kay naglain man kanimo lawas. Ay, kabuutan kid sa akong anak. Swerte gid ko nimo, nak. Nasus, mama oy. Ang pinangga man sa kuninong papa.
Unsa man ni uy? Number naman. Hello? Amy, si Dudoy ni uy. Oh, unsa gud di ay? Bago na din nimong number? Ay, dili uy. Di ni ako number. Kang Chad ni. Kay ngayo sa number ni mo, o diri na ako. Ako lang sang kitagaan. Saan nga gusto mo siya mag-istorya ni mo lagi? Sige, pamugos na ko eh. Ha? Nga naman ko no? Siya lang pangunta na. O kamala istorya. Bayo. Oh. Hello? Hi. Naa kay Toyo? Wa lang. Gusto lang kong makig-amiga ni mo. Amy, kana kon okay ra nimo? Oh, okay naman good. Dili man ka kinahanglang mauwaw basta tinarong lang na imong Toyo. Kung dili ka busy, pwedeng magkita ta sa gawas? Kuan. Sige na, good. Matod mo, dili ko angay mauwaw kung tinarong na nga akong tuyo, di ba? Sige. Mo-text lang niya ko nimo ha kung kanus ako available. Sige, Amy. Salamat ha. Bye. Gwapo sabi ato si Chad. Ay, sige, oy. Makikita ko niya. Total, single man bitaw ko. Thank you, Amy, ha, nga nisugot ka nga makikita na ko ron. Okay ra, oy. Pero, basig na masuko na ko ha kung naay makakita nato din hiron. Sukog tao, no, eh. Wa mo gud ko'y uyab. Basin, puhon, naana. Unsa? Bitaw, Amy, kung hatagan ako ni mo chance, isaada ko nga dili ka gibugmahay. Chad. Nak, uyab na mo anang Chad. Magsige man lagi mo kuyog, ana. Dili mauy. Pero nanguyab siya nako. Uy, mao ba, nak? Oo niya, nga nung wa pa man ni mo gisugot. Okay ra ba siya sa imong tan-aw, ma? Kung ako imong pangutan noon, murag, ay buutan raman ng bata. Murag maayo rag batasan. Ay, kipadako gid siguro nagtarong sa iyang inahan. Kung ako imong pangutan noon na, kay sugta, uy. Total, wa man kay uyab. Maayo ka ha, ma? Imo na kong gisugot, Amy? O, Chad. Gisugot na ti ka? Yes! Thank you, Amy. Thank you. Dili ka gud magbahay na ko. Promise. Muadto ta sa inyo? Oo, Amy. Ipaila-ila di ka sa kong mamagpapa. Timing kay birthday man ni mama, ana. Sige, Chad. Ma, ako uyab si Amy. Uy, nga nugot taong nagdaa ka mag-uyab din, he. Oh, ma. Oh, Gaguba-guba ka mas akong birthday, oy. Ma, ayoko na paging unana, ma. Chad, sige lang, uy. Okay ra. Mupauli na ko. Murag, dili man ko welcome good. Amy. Sige lang, okay ra. Magkita lang unya ta. Amy. Wa man day gusto imong mama nako, Chad, uy. Murag maglisod kita, ana. Love, ayaw lang i-mind si mama, be. Promise. Buutan mo na si mama, love. Walagi ko mahibaw nga nung anak siya ni mo. Chad. Ayaw bigay taon ko buwagi, ha, love? Kay, love, kay tika, Amy. Chad. Unsa? Mabdos siya agay kay amahan? Pagawan sa gutaw ni mo pagsiguro nga ikaw gay amahan, anak. Oh, ma'am.
Kay ang mga tao da ba dinis baskitan, wala ang libakon, kundili kining babayhana. Kay mamaligya lang gani kunog biko perting mo buang shorts. Kuwang na lang ipanghagad ang iyang kaugalingon aron mahalinan sa iyang biko. Ma, ayaw ko mag-ingon anak, ma. Buutan mo ni si Amy, ma. Unsa ba gyud nakita nimo ani babayhana nga imo maginilabanan? Kapag upan ninyo, giunsa gud din tao nimo pagsiguro nga buutan gud ning babayhana? Ma, buutan si Amy. Ug ako siyang pakaslan kay mabdus na siya sa among unang anak. Oy, Chad, kung mao ka na, pangita mong inyong kapuyan ha. Kay dili ko gustong mo tipon mo din Ay kabala ka, ma. Di sa ko gustong ma-stress si Amy sa iyang pagmabdus. Maong, mangita mi gamong kapuyan. Oh, sige, sige. Mas importante ba ka ni babayhan na kanako? Sige, layas din Love, tao-tao dasad kang wa mauli sa inyo. Unsa man? Wa kay plano mo bisita nila dito? Ayaw ka bala ka. Kung unsa may isulti ni mama nimo, andam ko mo sabot. Total, naanad naman sa kus ako mga nadunggan niya ba? Sure ka? O lagi, Chad. Kung apil sa akong pag-love nimo kay ang pagdawat sa kung unsa may isulti ni mama nimo nako. Andam ko magpailob. Amy. Mayong gabi eh. Ganong niaman mo? Naaday kay sakit, ma? Kay ingon man si Papa nga, gihilantan ka man ko, no? Ako lay luto, ma. Ay, wag ko makinahanglan ninyo. Mama, sad, uy. Makatiguang ra ba nagmaayo kung magsigilag mugot? Pakita sa kong mo smile ka na ako, ma, uy. Hilo mo ay, feeling close baya ni mo, no? Pahuway lang una diha, ma, ha? Ako rin bahala ninyo ni Papa, ma. Sure ka, love, nga basta mo trabaho ko kay adto ka mag-standby ila mama? Yes, love. Aron basad nga magka-close ming mama ni mo ba? Naibaw kong muhumok na ng iyang kasing-kasing nako kadugayan. Ikaw ang bahala, love. Pero kung unsa gani, kung naay problema, tawagin lang ko, ha? Hi, love. Naunsa ka ba ya, uy? Di man siguro ko pasakitan sa imong mama, love, uy. Sakit siyang mo istorya, oh. Pero nahibaw kong dili siya makahimo sa pagdapat nako, love. Oh, si mama. Hello, ma. Nak, gimingaw na ko nimo. Dili ka masuroy din sa ato. Taon-taon na yun nga wa ka masuroy din Ma, muato para ba ko silang Chad, ma? Mao ba? O sige, good. Dili naman ka ako importante para nimo. Mama, sad, uy. Ayaw na lang gud pang luod, ma. Musuroy na lagi ko diha pohon. Oh. Hello? Hello, ma? Hello? Nang luod gyud. Unya, unsa may plano nimo, love? Mo padayon gibong kas Byron? Oh, love. Basta, love, ha? Ayaw pagpa-stress. Kay hapit na rin ka mga anak. Okay, love. Oh, ganong niaman ka din Ma, ayaw lagi pagminaldita. Naabot ko din sa wa pa ka mo mata. Maong ako na lang mo nagluto para sa pamahaw. Og napilo na sad nako imong mga linabhan, ma. Nakapanilig na sad ko. Ako nang gibuhat imong tanang buhaton nung adlaw, ma. Maong relax lang una karon. Di ba giingnan tabang ka nga wa ko makinahanglan sa imong tabang? Ganong magbuot-buot man jud ka, ha? Makadiyot lang. Murag sakit man ang akong tiyan. Ay, ayaw kong arti-artihin diya, ha? Di ko madaan, ah. Aray, kasakit. Ginoo ko. Yun ay dugo. Tabang! Tabang!
Aimee, sorry sa akong nabuhat ha. Kung nakuha pang akong apo, ako kimapasulat to. Wa kay sa, ma. Magpasalamat na lang ta nga. Way daotang nahitabo sa baby. Maugyod. Pasaylo ako sa akong nabuhat, anak. Nalipay ko sa kung nakita ano ninyo, ma. Love. Unta, dili na gid mo maglalis. Ayaw ka balaka. Sugod karon, gawat na nako si Aimee. Og tungod kaniya, nakaamgon ako sa akong dakong sayo. There goes my heart beating. Please come. Wag yung kumasayok na wag yung kumasayok na nagpailob lang yung kus mga unang higayon ni mama. Karon, malipayon ka ayo mis among pagpuyo ni Chad. Ug wag yung kumasayop sa akong desisyon nga magpakasal niya. Kay pinangga kaayo ko niya. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mana so sa ka ano ba daw siyang kaaki karon? May kining sa kababay nga taga Masbate ang atong matatampo nagdasangan nga Ira. Kala ay bining transferita, uy. What ay mga friends? Hi. New student? Gigan ko sa laing eskwelahan. Dihin ako gipaskwela sa akong mga parents. Daan pagig ko kay karon pa man ka na ako makita din eh. By the way, ako din si Ray. Ikaw? Ira. Ira. Okay, dali, ipila-ila ka sa akong mga friends. Kumusta man ang imong pag-eskwela, Ira? Okay raman, ma. Wa naman sa ko maglaay kay naanam ko yung mga friends. Ay, maayo hinuon. Paningkamot gyud nga mahuman kasi imong pag-eskwela, ha? Hi, Ira. Upauli na ka? Ore, kay human naman among klase. Mo ba? Pwede mang-snack sa unata kadiyot kay nala ko isulti nimo. Ha? Sige na, good. Kadiyot ra bitaw. May importante lang ko isulti nimo. Unsa din ang imong isulti nako, Ray? Kuan, Ira. Ayla ka sa ko, ha? Unsa lagi na? Masuko ko kung dili ka mosulti nako. Kuan, Ira, mutuo ka ba silang gingon na love at first sight? Kuan, Ray. Mo na akong feelings diyan ni mo, Ira. Sa una palang pagkakita na ko nimo, na in love na rin ko nimo. Ray. Mo ni tinuod. May chance ka ako nimo, Ira. Sorry, Ray, ha. Pero, dili pa na ako matubag. Mao di ay nga ni kuyog to si Rainy mo gahapon kay nanguyab di ay to. O lagi, day. Unya unsa man? Naa say chance nimo? Ambot, day, uy. Pila na lang kabuan, mag-graduate na ko o mawa na ko yung eskwelahan na. Gahangtod karon, pagi ko nimo sulta. Ray, O pag ka maluoy na ako, Ira. naluoy man.
naluoy ka na ako. Nya, sa ato pa, imo na kong sugton. Mao ba? Ori, ayab na ta. Yes! Salamat kay Ira, ha? Ngayon mo naging kong gisugot. Salamat kay kayo. Mao di ay, nga malipayon kaayo to sre nga ako nakitaan. Kay imo na ditong gisugot. Oday. Oh, hinuon. Buutan mo sa nasre, day. Good luck sa inyong relasyon, day. Hindi kaya po na Ray, uy. Ako na lang to siyang i-message nga. Mauna na ko niya pauli, uy. Ay, Ira. Oh, uy, Johnny Ray. Ikaw magaday na. Pauli na ta? Oh, Johnny Ray. Dungan na ta. Kuan, may gihuwat man gud ko. Kinsa man si Iri? Oh, Uy, naabot to si klase. mao ba? Nya, di na kapagikoy na ko. Dili lang dyan, uy. Sige, unalan ko ni mo. Oh, kuan ay Ira. May sulti ko ni mo. Unsa man na? I love you. Johnny Ray. Ha? John Ray? Ang imong classmate nanguyab nimo? Oh, Ray. Unya, giyon sa man nimo? Wala ko tubayi, uy. Hanggaw ginitawa na da. Naibaw gina siya nga uyab ta? Iya na hinuon kang gipanguyaban? Da, pasagdi na lang to, good. Igor ito siya napahungaw sa inggibati. Basig mo siyang sugton, ha? Ang ano good in town? Nga nagutang ako man siyang sugton nga, uyab man ta. Hausa pasad, wa ko makagusto ato niya, uy. Basta, ha? O lagi. Ikaw ray ako, ray. O wa nilain pa. Salamat, Ira. Day, ugma ba, Sabado man. Kuyog ta, ha? Asa man ta, day? Mangaligo tag dagat. Sige, day. Dugay na sabkay ko nga, wa makaligog dagat, uy. Ay, dutas dagat, uy. Tinaw ka ayo. Maog yun, day. Ate ko, ikaw pa ni Ira. January, niya man lagi ka. Tangan, imbitar po sa itong classmate. Nung ni ako. Ay, picture na, ay! Picture! Sige, sige. Picture ta. Picture ko! Unsa ni? Ang unsa man? Tanawan yung gipo sa imong classmate, oh. Di picture dre, o video. Nga nagunitay mo ni John Ray sa inyong mga kamot. Ray, wa na ko makabantay, ana, uy. Nalingaw rami sigig picture. Wa na may mahibaw sa mong gibuhat. Og nagtuo kang nalipay ko ini. Ha? Buwag na ta. Ray! Wa ko malipay ini ako nakita, ah. Maong buwag na ta. Ha? Maura to hinungdan, unya. Nagbuwag na dayon mo ni Ray? O, day. Gisakitan magkukuno siya sa iyong nakita. Sige po sa itong mga kauban. Ah, kagamay rasad anang butanga, uy. Og usap pa, wa naman magsamok-samok ni Mus John Ray ba? Wa ko'y mahimo, day. Iya naman kong gibuwagan. Ha? Nilarga si Ray sa Cebu? O, day. Maunay balita nga ako nadunggan. Human sa ilang graduation, nilarga ko na dayon siya. Gikalimtan na gaday ko niya. Kay nilarga man siya nga wagin man ang hidna ko. Move on na lang, day, uy. Ambot lang day, uy.
Kung makaya baka na ako nga kalimtan si Ray. Usa na katuig ang nakalabay. Sukat pagbiya ni Ray din sa among dapit. Kumusta naman ka siya? Ira? Oh, kinsay? Wala ka makailan ako? Sirinan ko ang imong kababata. Oh, Rinan? Ikaw da ini? Ako in town Mura naman nagdili ikaw, oy. Nausap naman ka. Huwag ko makailan mo. Pero ako, nakailagi ko nimo bisag nagtalikod pa ka. Kanusa man ka nibalik din sa ato? Gahapon pa gyud. Og misore din ko din sa plaza. Kay gimingaw na ko din adto ta dito sa unahan na. Aron magsulti tag mayo. Agoy. Heartbroken di ka? O, Rinan. Usa ka tuig na ang nakalabay pero hangtod karon. Wa pagid ko makalimot ni Ray. Ang ako itambag nimo no. Kinahanglan nga mo-move on ka na. Ay pag sige hunahon na ni Ray kay basig wa to maghunahon na nimo. Di alkansi ka. Oh, Rinan, niam lagi ka sa amo. Gusto na ko nga lingawon ka. Aron makalimot ka ni Ray. Saan mo ko nimo paglingaw? Di ba namo mo'y motor? Oo. Tuduan ti ka. Tuduan ti ka unsaon pag-drive aron malingaw ka. Oh, sige Rinan. Tuloy ko kay gusto ko makamao mo drive. Sige, kinay lang. Yo! Makamao na ko mo drive magmotor. Yo! Salamat ay Harinan. Sa unsa man? Nga tungod nimo, nakalimot ako ni Ray. Nga ni Aka nga, ni am-am na ko. Ni comfort na ko. Tungod kay love ti ka, Ira. Rinan. Sa una pa sa mga bata pa ta, love ka na nako. Pero ayaw ka bala ka. Wa man ko magdali. Andam ko magpaabot kung kano sa akamaluin ako. Rinan. Wa pa man si Rinan. Nagsabot man unta mi nga maadto mi og plaza. Basig siring ni chat. Oh, Siri. Siya kaning ni chat. I miss you. Oh. Ira? Tana? Sorry ha, nalangay ko. Oh. Masa nahitabo ni mo? Ni chat si Rain ako. Basaha. I miss you. Oh. Nga nung ni-message pa man ni siya, uy. Mahal pa ba ni mo si Ray? Ambot. Dili ko sure. Rinan, ngano man ka? Ngano nihilak man ka? Mahal ti ka, Ira. Pero naibaho ko nga mas mahal ni mo si Ray. Kung moingon ka nga magpalayo na ko ni mo, buhaton ko na. Kaya ko'y laing gilantaw ang imurang kalipay.
Renan. Mahimo ba? Dili na natin maghiskot ni Ray. Dali na. Mga tuman ka atas plaza. Anong ganahan magikadinhinan? Indot mong din kay daghang tag makita. Daghang makalingaw sa atong mga mata. Oh, hinoon sab. Dinhi ka lang ha, kay may paliton lang ko kadiyat. Sige, kay mag-selfie-selfie lang sa ako diri. Kadaghan na akong picture, oy. Oh, ay! Kisaman ka, oy! Magakos ka magkalit diha! Ira, gimingaw na kay ko niyo. Ray? Sorry kay sa akong gibuhat nimo sa una. Sa akong pagpasakit nimo. Asaylo ako. Di din ako kaya nga mawa ka na ako. Ray? Nibalik ko din sa ato kay mingaw na kay ko nimo. Ira, please, magbalik ta. Ira, di ko gipalit para nimo. Dawatan eh. Saan na siya? Siya si Renan. Renan, si Ray. Sige. Biyan sa tamo. Renan, kadigat lang. Pasagil lang to siya eh. Ira, makapasaylo ka ba na ako? Gipasaylo na ti ka, Ray. Salamat. Salamat, Ira. Haw gayo pagtuo nga kay gipasaylo ti ka makigbalik ko nimo. Oh. Nawa na nga akong gugma nimo, Ray. Kay may lain akong gimahal, si Renan. Maayo gani kinaapsan pati ka. Nanungi mo pa makong iapas. Sagdi na lang ko. Kanibalik na ang tao nga imong gimahal. Kung nahibaw ko nga siyang imong kalipay. Nasayop ka. Tinuod gani hangyo siya nga magbalik ni. Pero wa ko musugot kinawa ng akong gugma niya. Renan, ikaw na karon ng akong gimahal. Tinuod, Ira. Oh, Renan. Love na ka na ko. I love you. I love you too, Ira. Dalawa kayo sa buhay ko, isa lang ang maaari. Alam mo, narito ko lagi. Nagkauyab ni Renan, kay nakak-o naman sab ko sa pagkigugma niya. Karon, padayon pang ligo ng among relasyon. Kanimo, Ray, kung namati ka man karon, pasayloa nga nawa ng akong gugma nimo. Kay gipili na ko ang tao nga nahigugma nako. Dinhi na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. So sa ka. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining sa kababae nga nagpatago sa address sa Negros. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Aiza. I love you, mahal. I love you too, mahal. Kinimay ti man eh. Ikaw ug ikaw gyud ako. Ay. Unsay problema, mahal? Gani na ako nakabantay ni mo nga muraglawom kayo kagyo na una. Mahal. Malayo na ta sa usag-usa. Unsa? Mularga ko sila ang nasod.
Dili na gyud nako kaya nga mo mo gasto sa tanang panginahanglan sa bahay. Apil pa mga maintenance ni mama. Mao wa ko'y choice. Mularga ko. Imo kong piyaan. Sorry, mahal. I'm sorry. Nak, naunsa man in taon ka, oy. Duha na ka buwan nga dilarga si Dion. O kapag gihapon makamove on? Unsaon man ako pag-move on sa tao nga mo'y naghatag og kalipay na ako, ma. Wa ko kasabot nga nung kinahanglan pagin siyang mularga. Parehami nga mao'y mga breadwinner sa pamilya. Pero kinahanglan gid ay nga magpalayo siya. Kinahanglan gid ay nga magbuwag mi. Jesus, kanang imong gihilak-hilak diha, no? Maayo pag trabaho ka. Dili kay magsigi kag mukmuk diha. Kasaba ba nimong paminaon diha, oy? Ma. Ayaw ka na minamas imong inahanday. Ayaw ba sa maoy at tutawahan uy? Kita pang laki sa kalibutan. Imong pagtrabaho, imong pagskwela, napintuhan na yun na. Hmm? Ang uy, problema sa imong trabaho. Kay, dupahan man yun ka. Pero imong pagskwela taan, uy. Sige lang. Mukop up lang ko kung unsay kuwang na ako sa eskwelahan. I'm sorry, Aiza. Pero taas ang panahon nga, wa nakamutunga sa akong klase. Nagtuo ko nga, dili na kamutiwa sa eskwela. Ug doon na pagyud kay bayranan sa eskwelahan nga wa pa nimo mabayre. Sorry, sir. Naalagi ko'y dako nga problema maong wa ko maka-eskwela. O sa'y dako nimong problema. Nga nilarga si Dion. Oh. Naiba ako. Kay classmate ba yan? Huwag sukad nga nilarga si Dion. Wala sa'd kamusod sa akong klase. Ay, kaanugon. Taas unta kayo ako expectation nimo. Kay naibaho ko nga mahimo kang mayong arkitekton. Pero, ay, kung gusto ka, pa-enroll na lang para next year ay. Og bayari una ang imong kuha nga bayranan din sa eskwelahan. Unsaon man ako pagtiwa sa eskwelahan eh. Ang ako pangantay nga makahuman ko. Aron mahawas na ako sa kalisod sila sa mama. Ang ako sweldo ko ang kayo para ibayad sa eskwelahan. Paita, uy. Wow! Perfect! Di uwan pa yun. Miss, dali, sakay. Oh. Sakay na. Basa na kayo ka, oh. Salamat, sir, ha? Tunga lang ta sa PTN ng taxi, sir. Way problema. Ako na'y bahala. Naluoy magud ko nga nagtanaw ni mo nga basa na kay ka. O guwa pag-uwi ka pasilungan dito. Oh, mupliti lang ko, sir. Maikog ko good. Ano? Number lang ni mo ibayad, miss. Oh. Saan hindi ka magpa-drop?
Kwartahan siguro to. Maayo kaayo nga imong gihatag imong number na. Basin og nagkagusto to nimo. Ma, dili na to angay na ako, uy. Mga 40 naman siguro edad adto. Ay da, bisag pila pa'y edad, basta makahatag na to og nindot nga kinabuhi. Ma, ila-ilahag maayo nak. O kung manguyab gani nimo ay hala, sugta dayon. Unsa? Dili dahil klaro ang akong gisulti. Ingon ko, manguyab ko nimo. Pero, sir... Paisgulahon ti ka, Aiza. Ihatag na ko tanan nimong kinahanglan. Promise na ko, nga hatagan ti ka og nindot nga kinabuhi. Sorry, sir. Pero para nako, dili mapalit ang gugma. Oh, maayo kang tao. Pero sir, dili ko gustong sugton ka para lang sa mong kwarta. Sorry. Ay, bogo! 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 Ma! Unsa man? Nilaong paghapon ka tong diyon nga way nahot? Maungwa ni mo sugta si Robert, ha? Gusto gid ka nga mag-antos hangtod sa hangtod? Hagi mo pag-eskwela. Di ba gusto ka mahimong arkitek? O sao man ni mo pagkabot, anak, kung dili ni mo gamiton ni mong otok, ha? Ma! Oh, salamat kay imo kung gisugot, Aiza. Diligid ka magbahay. Tanan akong gisaan nimo. Tumanon ko gud. Oh, salamat, Aiza. Congratulations, nak! Nakagraduate na gyud ka. Salamat, ma. Oh, hain man si Robert. Aiza! Oh, I'm sorry. Na-late ko. Nagkuha pa bang ko sa among kinabanghuran. Niuli siya gikan sa States. Okay ra, Robert. And I invited them for a dinner tonight. Celebration sa imong graduation. O gusto sad ko nga magkaila mo sa akong manghod o sa iyang fiancé. Oh, okay. Unsay okay? Okay kaayo! Salamat, Robert! Ay, pagkaswerte gid ato, oy. Nakasuway na kitag mahalon nga kananan. Ako pa ni mo, Aiza, no? Himinyoin na lang na si Robert, uy. Pero mahayahay na ta. Hinayar ko ng baba ni mo, ma. Madunggan gani ka na. Here. Ni ana sila. Come, join us. Thank you, kuya. Dion, dali. Napagitanaw sa... Sit down. I want you to meet my girlfriend, Aiza, and her family. Aiza, our youngest sister, si Bea, and her fiancé,
Dion. I love you, Tuman. Kinimay timan eh. Ikaw o ikaw ragyod ako. Hayop ka diyon. Makakon kag dako. Excuse me. Aiza! Sabay nahitabo ni mo, ha? Ano ni paulit ka man? Kami mo'y nauwas ni mong gipuhat da. Ma, una-una asa ni taon akong gibati, uy. Si Dion kaslonon nas lain. Si Dion nga gimahal na ko, ma. Unyaw saon pa man na to. Naay mahitabo kung magilakila ka, ha? Tawagi si Robert. Pangayo o pasaylos imong gibuhat. Sorry, Robert, ha? Naglain lang gid akong lawas kabi, eh. It's okay. I understand. Pahaway na lang una, by the way, nagplano si Bea o Dion nga magtukod sila o bay dinhi sa Cebu. So, ikaw nga akong isa-suggest nga mao'y himuon nga architect. Okay? So, mautatanan ang gusto na ko mahitabo. Babe, ikaw. Wa mo kitingog-tingog diha. Wa kay ka suggest? Ikaw na'y bahala. Mao gini ganahan ako nimo uy. Ang akong gusto gid imo gustong matuman. Excuse me ha. Hello kuya. Aiza. Ayaw pagtingog. Dili ta kaila kasabot ka. 5 ka tuig ka nga nawa. 5 ka tuig ka ng patay para na ako. Paminawa una ko. Asa pa may paminahon ako ni mo, ha, Dion? Ni ako aron magtrabaho. Walang damasa. Sa una, kita mo ay magsabot kung unsay gusto na tong purma sa bay. Karon, ako mo'y nahimong architect sa inyong bay. Aiza, si Bia mo ay naa sa panahon nga nag-uol kay ko. Kay na ako sa laing nasod. Unta makasabot ka, anak. Ang wa na ko masabdi. Nga nung nipatol ka ni Robert. Sama ra sa tagrason, Dion. Siya mo'y naa sa panahon nga nanginahanglan ko. Dako kayo kog utang kabubuton niya. Aiza, I love you. I'm sorry. Tabian kay Sir Robert, uy. So, unsa naman okay na ta? Okay na. Muunan ako ninyo. Aiza, okay na ka? Unsa man? Ngayon na ko ini, ugma na ang wedding nilang Bea and Dion. Wabalik ka mo fit sa imong gown. Usabaya ka sa bridesmaids. Sorry, Robert. Pero dili na nako kaya. Ang unsa man? Nahibaw ko nga dako kayo kung utang kabubuton nimo. Pero ang tinuod, bisag unsaon ako, wa ko'y love nimo. Undangon na ni nato, Robert. Karon ang adlaw ang kasal ni Dion. So good karon. Dili na ako siya pwedeng mahalon. Pero bugo ko. Dili na ko kapunggan ang akong kasing-kasing. Hangtod karon, siya gihapon. Si Dion gihapon.
Kitsa ba di? Hello? Gawas ako, please. Pagdali. Nabuang na ka dayon? Adlaw sa imong kasal nga nung ni amang ka din eh. Magtaban ta. Unsa? Bahala nagmakaingon sila nga salbahis ta. Pero mas unfair kayo. Unfair ka sa ilang part kung padayunon ni nato ang tanan nga what tay feelings nila. Diod. Aisa, please. Mahal kay tika. I love you. Di na ko musugot nga mawa ka pa nako. Uban ako, please. Diod. Mauban ko ni mo. Sayok man ang among gibuhat, pero malipayon mi karon ni Dion. Hangtod karon, wa pa mi magpahibaw sa among pamilya kung asa mi. Pero padayon gihapon mi nagsuporta niya. Dili na lang photo ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R&M.